Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Karon adutas tong topic, Proverbs 21 verse 5. Ako ni siyang gitaytulan o plan carefully. Planuha pag-ayo. Planuho na to pag-ayo. Kay dili tanang plano sa tao maayo sa tubangan sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga naatay plano kanang uyon sa plano kun niya. Now, balik ta diri sa bersikulo, ang plano daw sa makugihon mudangat sa pagkamadagayaon apan ang madali-dalion nagdali lamang ngadto sa kawadon. Ako ni siyang taytulan o plan carefully tungod kay gusto ang Dios nga if naatay plano karon asahin ko nga matagusan natay plano. Amin ba? Bisan magani ang basketball, doon na may gitawag og game plan. Kanang planuhon nila unsaon pagdaog. Planuhon nila unsaon nila pag-stop sa momentum sa kontra, munang iagi nila og time out. So naa sila game plan. Adto putas mga maestra na po sila gitawag og lesson plan. Tinoon, tayo teachers din, no? Na sila lesson plan. Kanang lesson plan nga ilang itudlo, ilang ang gigamadaan before nila itudlo. Sa to pa, ilang ang gihumanadaan ang maong plano. Halos tanan nga tao adunay plano. Pero dili tanang plano kahimutan sa Ginoo. Amen? Dili tanang plano kahimutan sa Ginoo. O dili po tanang plano mo resulta sa pagkamadagayaon. Now, ato isgutan karon kining plano nga mo resulta sa pagkamadagayaon. Muni ang nindot na topic. Munang gitaytulan ako ni plan carefully kay if naatay plano nga ato ning giampingan pag-ayo, now mo resulta ni sa pagkamadagayaon. And ato tas mga punto diri. So, number 1 nga punto diri. Ang right plan needs right time. Una, kung naakay maayong plano, kinahanglan na siya maayo saktong panahon. Right time, exact nga panahon. Magunsa man ang maayo kag plano, maayo kag tinguha sa imong kinabuhi, pero dili pa insakto ang panahon, so dili siya maayo. Na siya resulta. Dili sa mudangat sa pagkamadagayaon. Kaya ang atong gisgutan karon kanang plano nga muhatod sa pagkamadagayaon. So right plan, number 1, right plan needs right time. Example, prodigal son. Atong anak nang wala ba? Dili pa man to right niya. Dili pa man to right time. Dili pa to isaktong panahon nga mangayo siya og bahin. Amen. Dili pa to right time nga mangayo sa bahin. Uy, ligon pa yung amahan. Dapat mangayo sa bahin. Dili po mismo siya ang desisyon. Mismo ang amahan ang desisyon. Nanak, hapit naman ko mamatay. Wala tinga-tinga naman ko. Pasti Isaac ba? Wala. Yan naman. Matod pa sa mga bersikulo diri. Ang magdali-dali, maghatod sa kawadon. Now, klaro na ito ang mga bersikulo. Apan ang magdali-dalion, nagdali lamang ato sa kawadon. Now, kining mga kulunga, nahitabo ni prodigal son katong anak nawala. Kaya nagdali-dali man siya, naabot sa punto nga, nawala niya ang tanan. Amen. Dato og to yang aman. Daghan siya kwarta na sulod siyang bulsa, ang iyang bahin, iyang gidala, sulod siyang bulsa. Tanawa. Kay dali-dali man, dali-dali po gasto. Kani bitaw ang dali ra madawat imong sim kamo, dali ra kong gastoon. Tinuod? Kana bitaw ipahatag ra sa tawo, kana dili nimo hinaguan. For sure dali nimo gastoon. Kay sa muna una ako ni haguwi. Palit na yun ito ni. Palit.
Basta o dili nimo haguan, dali kayong gastuhon. Pero kana imong hinaguan, dili ka basta-basta nga gasto. Madali-dalion siya. Niabot niya sa punto nga nahurot, nawala, naabot siya sa tuwaladon, wala siya kwarta, wala isulod niyang pitaka, wala isulod niyang bulsa, hasta pa yung tiyan, wala isulod. Tinood? O wala na isulod. Kung sa may, naitabo, apply sa pagkapigiri. Kung sa iyang isulod siya tiyan, pasawas baboy. Ang pangutana, nga naman itong nainato, kung kay dili pa right time. Mga ang atong i-apply sa itong ginabuhi, if gamay gani kag sweldo, o ya kusog ka mo gasto, dili ko na resulta sa pagkamanagayaw. Amen? Nasabtan na nato. Muna nga, imong banawon, kani akong sweldo, inangan pa ba ni saktan akong bisyo? Gamay ra gani akong sweldo, ya saktan ba na akong bisyo? Aw, dako na nag-agas. Dako nang agas pagawas, pero jutay ra ang pasulod. Dili na mo resulta sa pagkamanagayaon. Ano man, dali siya. Dili sa resulta sa pagkamanagayaon. Lagmit, kalagmitan igsuon, kung magdali-dali ta pang dili pa panahon, magkalisod gyud ta. Magkalisod ta kung magdali-dali ta di pa panahon. Now, sa paragunanang manguha ka og balas, ya dili na kaganahang balikan pa. Imong gitumpi pagkarga ng balas. Kargas motor ay kargahan ba? Gilutod ang balas, di ba maglisod ka, inigliko. Apit ka mahulog nga ikaw gahawid, ano man. Dili magkaganahan nga balikan. Kay kana laging dali, wa nay balik-balik. Sagad sa dalian gyud, dili pa right time, kalisod gyud. Now, magdali ka. Sampol sa mga batanon, magdali kag panguyab. Ang maglisod ka sa imong discussion sa maestra. Kay ang imo ang una-una, linggod pa man, di pa man time nga manguyab. And then imo man gisudlan ang dili pa time. So ang may tabo, if nakas discussion, ang imong una-una tas uyab. Makarelate ani ang mga nanguyab sa'yo. Mao di ay nga kung una-una, naminaw ko ni ma'am. Tuwara sa ilong sa kuyab. Lisod ang pagpamati sa imong maestra. Di para right time nanguyab ka. Dili pa po right time nanguyab ka, dako ka gasto. Amen? Ya kay dako mo ka gasto, dili maayo o dili udangan sa pagkamanagayaon. Daghang nagkalisod igsoon. Tod kay gisudlan nila ang dili pa time. Una nga, kinahanglan ma-apply na itong number 1. Right plan needs right time. Kabalutang, mulat kung kanusa. Amen? Kaya sinuwa bitaw nga gipagamang arkas Ginoo, wa ba siya inas Ginoo nga, Noah, sulod sa 120 ka tuig, luno ko na nako. Wala siya inas Ginoo. Pero, pag abot sa right time, nga nahuman ang arka, diha pag ipalalas Ginoo ang luno. So, na right time, nga ihatag ang Ginoo. Tanan nga imong ipangayo karon, tanan imong plano o imo nang gisumbong sa Ginoo. Naa man kunay right time nga tubagon. If naa kay mga plano karon, di kabalo lang yung kamulat sa Ginoo, insaktong panahon nindot tayo ang buhaton sa Ginoo. Okay, number 2. Nga punto nato igsoon. Right plan needs right action. Lahat itong number 1. Kay right plan needs right time. Kani, right plan needs right action. Nga naman igsoon, matod pa diri, ang plano sa makugihon, mudangas pagkamanagayaon. Sa to pa, ang plano, maoy makapugihan sa tao. Amen na ba diha? Ilay mo tapad apa kay plano? If na pagpugi na. Kay ang plano, maoy makapugihan sa tao. Ang tao ganing walay plano, dili na sa pugihan. Tatlo ba? Example, nagplano kang mukuha og motor. Tapos nakuha na. O di ba di magpugi na kag trabaho? Kay to na may balayran.
Amen? Right plan needs right action. Naa kay himuon nga action. Kung sa mga magplano ka, wa ko kay kugi. Imo rang gi-spiritualize ang pagpangayo nimo sa Ginoo. Ay Lord, dili na mistil nga mo trabaho ko. Magsigla kung pangayo nimo. Wala na lang ko'y buhaton, Lord. Iyong ka, Lord, nga seek ye first. Iyong ka, Lord, nga unahan ang pagpangita sa ginarian. Ya ko naman giuna, wa man na ginawat mga butang. Kaya wa man buka ni kugi. Kugi ka. Right plan needs right action. Sa sample, mga sawa. Kay plano mga sawa. Diba? Sa gamay pa po, ang ko'y plano nga sa ang pagbuhi o pamilya. Gamay pa buka. Salig rugas mama. Naaba ng abot sa punto nga sakto na kang edad, right time na, muminyo. Di ba maguna-una na kag palit og baboy para kasal. Nanakay action himuon. Ano man, kinahanglan mag-action ang imong plano. Plano kang ninyo. Ya wala kay kugi pamuhi. Munang katong nagplano pamilya ninyo, kugi na mo pamuhi. Amin na pabatadya. Kugi hindi na nagpamuhi. Trabaho. Question ta ni ana. Ako lagi Lord, nag-una ko, nag-city first ko nimo. Wala lagi ko nagdagaya. Nang ano man na isuon. Kaya ato naman kong i-spiritualize ang pagpangalagad. Kaya wala lang po tayo buhaton. Dili pwede isuon. Upanan mo og buhat. Right plan needs right action. No? Kana palang panday o kanang engineer, giplano na niya kung saan pagpurma. Tapos sumana na budget. Tawag sa mga tao, action na. Buhaton na niya pagpahimo ang balay. Bisan sa nagtukod og balay, dili engineer, ikaw nga magtukod kag balay. Pagpatukod kag balay, naa kay plano. Pilay kwartang mahuman, o pilay budget nga makapahuman ini. Pila ka bugtaw ako ang patrabaho nini. Naay gitawag og right action. Amin nasabtan na nato. Moni mo resulta sa pagka madagayaon. Nang naamoron diha ay no nga giplano ninyo ni before mo gikan sa imong panimalay. Ay, simba na maron. So, simba ko. Pero ang mulay plano mo simba, wala na yung mga to. Pero, if may plano kang musimba, pagkapuliti ka, dali-dali kang inis, kaliko, simba maron. Naman, nakay plano. Amin, sabtan ba na to? Badagayaon. And number 3, last. Right plan needs right good intention. Number 3, sorry. Good intention needs right decision. Diba sa atong plano may intention ta? Kay nagbuhat ka plano, kay nag-expect ka nga dunay something nga may tabo ini. That's why ang imong intention naa diha nakapokus. Wala ko'y tao nga nagplano ra siya nga wala intention. Naasay intention kung anong giplano na niya. Bisan magay ng kriminal, naplano siya mo patay. O, intention yun niya, yan at tuon. Intention. Intentional. So, good at intention needs right decision. Kung maayo ay mong intention karon, kinahanglang insakto po ang imong decision. Kay resulta kinis pagka madagayaon. Kay if mag-unsa man ang atong maayo nga intensyon, maayo tang mga plano sa kinabuhi sa pamilya, maayo tang plano, pero along the way, pagbuhat na niya na, doon na kay gipili na wrong decision na, example itong igsoon, kasi na itabuhan ni. Kawantay man tanilat, pag umangko ni Abraham, if nakabasa ta sa Bible, sila, pag umangko ni Abraham, niabot sa puwet, na dato na kayo silang duha, sila o si Abraham. Dili na paigo ang sibsibanan sa ilang lugar ng itiguman, kaya nag-ipon na sila. And ni-decide si Abraham, niyo si Abraham, lahat, mag-away ni Mingning at ang mga magbalantes karnero, sila na may mag-away, pwede nga magkaaway tang duha. Tungod rani nga itong mga hiupan, di ba dato na sila? Madagayaon na. Yun dahil si Abraham. Pili lahat. Kung asa ka mo pili,
If diha napita yung pilion, diri po ko. Pero diri yung pilion, dito po ko. Opposite sila. Sila gipili Sodoma o Gomora. Pili siya. God yung intention, di ba? Matod pa niya, if Sodoma ko pilion, ako pamilya o madamlag, mga dato. Ngano mga dato? Siyudad ko ng Sodoma. So akong pamilya, mag-negosyo dito. Ako, o akong banay, magsige ng negosyo, dako may kwarta, dako may income, siyudad ko na. O di ba? Good intention, pero dili right decision. Dili insakto nga desisyonan. Nga naman, sadyang desisyon na sila, dito na sa sudad sa Gomora, puyo sila dito. Nakapangasawa siya og taga Sodoma. Kaya dito ang bapaha. Amis kay ning nawong. Lipay kayo sila. Nakapangasawa kong dato. Amis pa kayo nawong. Mistisa kayo. Pero, doon na yung problema. Ano naman? Nahasol ang iyang kalag. Matod pa sa Storyas Biblia. Samtang na siya ng syudara, kauban sa asawa, ang iyang kalag na masilimbaon sa Ginoo, nahasol. Ang pumunta na ako isunong nahasol man. Wala na sa silimbahan dito. Syudad toon, nagkakwarta, pero ang iyang kinabuhi, wala po sipa-sipa. Nahasol. Nahasol. Sa ito pa, right decision ba to? Wrong decision. Ano mang wrong? If mahasol na ganin mong kalag, wala ikaw sa pulong sa Ginoo, naanak ka sa wrong decision. If naakaroy plano igsoon, mupalayo, Santiano, at gagawas, o nakay plano ng trabaho, ili agyon ang trabaho nga makasimbara ka. Kay if dili, muhatod na nimos dili pa ka madagayaon. Daghantod kag kwarta, pero kapangita ang imuhang espiritu sa pulong sa Ginoo. Now, silat mo niya, nahitabo nila. Wapag asawa, daghakwarta. Di man siya mahimutan sa iyang espiritual. Naikulang. Tanawa nga naikulang. Wrong decision man. Pag ingon sa Ginoo, Abraham, akong laglago ng Sodoma o Gomora. Ako na yun si Abraham. Maluoy tawag ang Ginoo, toki pagumangkod dito. Diba? Nipunta ang decision nila napunta sa walay nahot. Napunta sa wala. Asa man itong kanato niya siludanan, nadagan sila karnero. Abot Sodoma, ni dato. Ni dato to. Paggunob sa Gomora. Asa naman ang kanato? Wala ka na. Hasta pa yung asawa na yung asin. Asa na magwapang asawa? Asa na magmistisang asawa? Di na mahalukan ni lahat. Gusto paghalukan ng asin? Nahimo ng asin ng asawa. Ano man? Wrong decision. Saktong intention, pero wrong decision. Igsoon, mga kajadisi family, nakapamuro yung intention, ay nung anamo yung intention ka. Pero, let's pray sa ato mga intention. Lord, if kaning akong intention, makaguba ni nako, palihugub anin. Kini ako mga plano ba? Lord, if kani ako mga plano, boy makaguba na ako, palihugub aday ni ron. Para dili makalala sila. Wa may ampo-ampo si Ginoo, nahasol ang kalag. Wa man sa niyon si Ginoo, Ginoo, sakto ba ko plano para Sodoma Gomora ko? Wa man sa ampo. Wa pa yang intensyon, iguba siya sa iyang intensyon. Usahay, gupon sa Ginoo atong mga plano. Kaya ka na itong plano ko, mo po'y nakakuba sa itong ginabuhi. Daghan kang iplano sa una, nga wala ipadayon sa Ginoo, giguba naan, mintras wala pa nitabo. Ano naman? Makaguba ito niyo. Huwag na ako. Pareho sa Beta Plus, dito kaya tayong intention na ito for the church. Improvement sa church. O, giguba. Anong giguba? Nahasol na ang kalag. Wala na time sa Ginoong kalag. Spirito. Napabataya? Jadi si family atong i-apply ang tulo nga para matutas pagkamadagayaon. Number 1, dili ang right plan to needs panaog. Kinahanglan panaog right time. Magpaabot ta. Dili ta magpakawala sa
pag-asa. Ug atong pasensya atong padakon. Number 2, right plan needs right action. Nakakay saktong plano, ayaw saktig bisyo. Kaya sakta ni mong bisyo, ang saktong plano, mag-awas gihapon, dili ka makatigong, dili mo resulta sa pagka madagayaon. Number 3, right plan needs right. Good intention needs right decision. Pili nga, insakto gini mong desisyon. Ano naman? Pwede ka makapamili. Pwede ka mo pili kung sa imong desisyonan. Di mo kung makabuot sa pastor ninyo, di mo makabuot sa reverend. Tanan, di makabuot. Kamu ang makahimos desisyon. Pwede ka, gawas nun ka sa pagpili. Pero, pasidananti ka, dili ka gawas nun sa resulta sa imong ipili. Silat, pangutanan ako, silat, gawas nun ba siya sa resulta sa iyang ipili? Wala. Lag-lag yun sa Ginoo. Nahimo yung asin ng asawa. Tapos, kinabuhi na lang, ang iyang dua kabuk anak, giunay pa siya, nakihilawas pa ng dua niya ka anak. Nagtuon naman ito yung dua ka anak, wala naman tayo lang lalaki ni pamana. At hubog ni papa. Paghubog nila sa papa, nakihilawas silang dua puli-puli. Ngilgig, di ba? Wrong decision man. Dili siya exempted, dili siya makalikay sa resulta sa iyang ipili. Pero pwede siya makapili kung sa iyang desisyonan. Pero ang resulta, hindi ka pwede mamili. Igsoon dali si pamili. Gihigugmat ang kami sa Ginoo. Nga ang gusto sa Ginoo, if naratay right plan, ubanan nato sa right decision. Kaya if naratay wrong decision, consequence ang may tabo. Daghang naghimo og wrong decision, na ang consequence, kanabang resulta silang himo, wa sila makalikay. Nag-anto silang maayo. And God bless the family. Pagpabalutan ng mga pulungan. To God be all the glory. This we have received, the spirit of adoption.